happy na rin mi naabot no. So habang naglakaw mi sa kadalanan day taro. Day taligsik pa day. So nakakita day mi og sili o sa daplin sa dalan no. So among ipunit kay amo ning itanom. Basta makakita gani. Basta makakita gani tag kaayuhan ato jud ang kuhaon. Wa naman ma. Kay ato na lang ning alagaan dito sa balay. Oh. Halagaan tani sa balay. Kay katong una namong giibot po nakita na namo sa daan. So kuan siya. So kani oh. Ito ni siyang kuhaon. Kay laman ni guys. Is mansanitas. Mansanitas ni siya guys no. Ito ni itanong. So mga tadi sa kilid sa kadalanan. Isa pa ko. Ang nagtanong ka na si ko. Wa man di mangod. Turok ra man na. Turok ra. Mansanitas man ni. Re ana baw. Nabilaw. Mansanitas man ni. Itanam tani. So itanam taming mansanitas guys kay tambal ni siya sa taas ug dugo. Taas ug dugo ba. So itanom po ni hog kini kung nakakita mo ani guys oh. Kini siya oh. Pag-ulingon ni siya. Tambal ni sa hilo. Asa ba? Kani. So ato sad ning kuhaon kay itanom tani. Tambal ni sa hilo, pag-ulingon. Oh kani siya na dahon. Asa ba? Kani. Kana? Na pa dito. Na dito gani. So, manguha jud ko og mga herbal guys. Kutob sa kong makuha. Maagian basta daan kay akong itanong. Mga herbal. Di na maugod. So, kini siya mo siya pag-ulingon. Tambal ni siya daw sa hilo. Kaw parisa ni siya og kanang sa tuoy. Limot pa ko. So, hapit na dami naabot guys no. Oo. Hapit na diyan, dapat sadang wa naman. So mo ni siya. Nakakuha na. Dili kuan dili alkansi pag siglakaw sa daan kay kung makakitag mga herbal or maong sa diha aw atong puniton oy atong kuhaon kay tanom. So kining sili hapit na ni mamunga. Ato ning kuan. Kuroy. Ato ning itanom. So, naatay nakitang kahoy guys, oh. Kani. Ato sad ning kuhaon. Buro yun tani padung sa ato ah. Kay masugnod na ni. Makaluto na ni isa kalungagan. So, ato lang ning buro yun. Oh. Buro yun tani. Okay. May na lang ni. Masugnod. Makaluto naman, di ba? Oh. Makaluto na ni, oy. Oh. Paluto na ni. Okay. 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 So, nara. Ang kahoy akong iguyod no. Ibutang na ito. Kilid no. Okay. Suglod tanaon niya. So, abot na dahil guys no. Ang among balay guys. Gubot kayo ni. Kay wa man may panglimpyo kay busy bagi kayo niya. Sige na guys, bye-bye na. Abot na ba mi?